Okay, so mayong hapon na to tagusa so mao ni ang kuano munisipyo sa Tubod. Okay, so kini ang ilahang kuano kana PNP hit ni kuan sa ngalan ni dianom sa PNP na diri is PFE no. So mao ni ang sa Tubod Lanao del Norte Manila Municipio. Mao ni ila diri ang ilang tennis court, diya ilang tennis court na diya gym. So mao ni ila ang kuan yung plaza nila diri. So mao ni ang Tubod Lanao del Norte. So mao na siya. Okay, so mao kani no laag tagamay diri sa munisipyo sa Tubod. Alright, thank you for watching.